Sumaayong adlaw ka natong tanan mga igsuon. Welcome sa akong channel, ang Short Message Channel. So kung mangutana mo why I make this channel, naghimo ko ing ani tungod kay gusto nako nga makatabang usab sa mga tao nga I know there are people out there nga nagkinahanglan usab sila og lamdag sa ilang kinabuhi tungod kay sila naglibog usab sa ilang kinabuhi, and gusto ko makatabang nila. I know there are people who hate to listen God's words, but sama sa ilang giingon nga kung imong ikaulaw ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, sama usab nimo siyang gikaulaw, no? So since God give us the mission, no, gitagaan ta sa Ginoo usa ka mission sa pagpakaylap sa iyang pulong. Although wala man koy time nga maglakaw-lakaw ngadto sa kalsada, magsulod-sulod o mga balay-balay, why not use our internet, the social media, to reach out people? I know there are people who don't want to listen on this video. There are also people nga kinahanglan ani nga pulong. That's why I make this channel, para lamang gyud nga maka-share pug ko sa akong nahibaw-an, at the same time sa mga tawo nga nanginahanglan pod og lamdag sa ilang kinabuhi or guide, maka-share pug ko ngadto ninyo. So karon balik ta sa ato ang pagahisgutan. Ang atong pagahisgutan karong taknaa makita diha sa 1 Juan 2:15 ngadto sa 17. So akong basahon, English lang ni. So kung naamoy mga Bisaya da nga Biblia, why not, you can open it, you can read it with me. So English lang ni akong basahon. So nag-ingon dinhi, do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it. But he who does the will of God abides forever. So klaro kaayo ang kani nga bersikulo, nagapahinumdum kanato nga kita dili di ay angay mahigugma sa kalibutan. Ang Dios nagsugo kanato sa dili paghigugma ni ining kalibutan, tungod kay nasayod ang Dios nga kining paghigugma sa kalibutan maoy mahimo natong babag sa atong pag-alagad nga matinud-anon ngadto kaniya. Kining pagsulti sa Dios kanato nga dili kita mahigugma sa kalibutan, usa kini siya kapahinumdum nga siya gyud nahigugma dinhi kanato, tungod kay gusto sa Dios nga kita mamuyo nga puno ang kalipay, ang freedom, ang kagawasan, ug usab aduna kitay mga purpose, aduna kitay katuyuan ni ining kalibutan, ug dili kana labot ang paghigugma sa kalibutan. Munang gipahinumduman jud kita sa Ginoo nga kinahanglan dili kita mahigugma sa kalibutan. Sa dihang ning ingon si Apostol Juan sa dili paghigugma sa kalibutan, dili kini buot pasabot nga ato na usab kasilagan ang mga butang nga gihimo dinhi sa kalibutan or ang mga tao. Kini nagapahinumdum kanato, naghatag nato og mga pahimangno nga wala na mahiuyon ang atong mga kinaiya, ang atong mga kagustuhan, ang mga sistema ni ining nagatikahulog nga kalibutan ngadto sa kabubuton sa Dios. Kay nagapahinumdum din si Apostol Juan nga adunay mga timailhan, 3 ka timailhan nga ikaw nahigugma sa kalibutan. Kung una, unsa to? Lust of the flesh, ang kailibgon sa unod. Atong gina-prioritize ang atong physical desire, ang atong physical pleasure over God's will. Like kana bitong addiction, sexual immorality, no? Atong katapol, dili na ta mutuon sa pulong sa Ginoo kay kapuyan na ta. Kinahanglan jud ka dito lang ka sa kahilayan mo adto. So atong gina-prioritize ang physical pleasure over God's will, over sa kabubuton kaysa sa kabubuton sa Ginoo. Atong gina-prioritize ang atong mga kaugalingong kalipayan instead of ang kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, ang lust of the eyes. Unsa daw? Ang kailibgon sa mga mata. So kining atong mata kanunay gyud kini dali ra kay maibog kanang mga nag-desire tag mga material possession, no? Atong ginakumpara atong kaugalingon ngadto sa uban, ug dito na dayon magsugod ug sulod ang kasina, masuya na dayon ta sa atong isig katawo, no? Nya kana bitong mag-open nato sa social media, daghan kaayong makita sa atong mga mata nga dili maayo, nay mga pornography, unsa pa, mga idolatry, no? Nya mga entertainment nga under din sa yawa, no? Atong makita ang tanan nga kahimtang sa kalibutan pinaagi sa atong mga mata. So mao pud na kung sa atong makita ato pud dayong ginasundog, usaday na siya katimailhan mga igsuon nga kita nahigugma sa kalibutan. Ug ang ikatulong nga gihisgot ni Apostol Juan, ang
pride of life, ang garbo sa atong kinabuhi. In kita mangita kita og kanang validation sa uban, ta mauyunan nila ang atong estado sa atong kinabuhi, ang atong mga success sa atong kinabuhi, atong mga achievement, atong gina self glory ang atong kaugalingon, instead nga atong i-glorify ang Ginoo sa mga success nga atong na-achieve, ang atong nahinuong garbo, ang atong kaugalingon, ang atong gipataas. Instead nga magpasalamat ta sa Ginoo sa mga achievements nga atong na-achieve, ilang gingon nga mudako na ang atong ulo kining mga butang, mga luxury things nga atong naangkon ni kalibutan, kining mga kasikat nato, no, fame, atong mga tanan, mga title sa atong mga position, atong gina self glory ang atong kaugalingon, instead nga atong i-glorify ang Ginoo. Usa na di na siya sa mga timailhan nga kita nahigugma sa kalibutan. Munang ang Ginoo gyud nagpahinumdum kanato nga kinahanglan gyud ta nga mopahilayo sa kalibutan ug kita motutok lang adto kaniya. Kinahanglan nga mahigugma lang gyud ngadto kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Ginasugo kita sa Ginoo nga kita mopahilayo sa paghigugma sa kalibutan, tungod kay kung atong ipakita ang atong paghigugma ngadto sa Ginoo, ato yung masinatian ang kagawasan ug ang fulfillment sa atong kinabuhi nga walay laing makahatag kanato kundi ang Dios lamang. Mao bitaw nang sa bersikulo gipahinumduman kita sa katapusan nga mga paragraph nga nag-ingon diha, and the world is passing away and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. So gipahinumduman kita nga kining tanang butangan sa kalibutan lumalabay lamang kini mahanaw, hasta ang mga kailibgon mahanaw, pero ang nagatuman sa kabubuton sa Dios mao kanay mulungtad hangtod sa kahangturan. Mao nang kita sa atong kinabuhi maningkamot ta nga kung gusto man gani tag langit atong higugmaon ang mga butang nga tua sa langit. Kung gusto po ta magpabilin dinhi sa yuta, ikaw na sayod na kung unsay angay nimong higugmaon. Pero ngano mo pili man ka sa kalibutan kung ikaw na sayod nga lumalabay lamang kining tanan? Mo nang mga igsuon, paningkamutan nato nga atong higugmaon si Kristo sa tibuok natong kinabuhi ug magatuman kita sa iyang kabubuton. Manghinaot ko nga kamo nakakuha og leksyon ni ining atong kadali nga panaghisgot mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanato ug maayong adlaw kanatong tanan.